Diyan ako doy na ako istorya ni mo ron. Saan? Doy. Naman ka, ano naman ka, dapat ka pod gamay, di kay kita. Okay ra ni magmato kog Amerika? Magahintag oras. Ipaihaw lagi ka na ho. I walk around like that nigga. On the trigger if a nigga wants some smoke, I let it drop. Hi guys, so diyan na mis tubigon guys, na nakapalit ni pagkaon. Grabing kapuja. Ay tanaw ni jogang naong guys. Pasensya na mas ang naong kay nga nila gigang naong basta magbiyahe ra kapuja. Mukaon man. Kaya ka makaan? Asa kita magkaon? Gawas. Tiaw ba asa mo may sala na? Ha? Ay, Hello, ano ko na tani saksanan. So ani rami maniud to guys, nami dari McDonald's, kay na may McDonald's dari dadugan na pud ko kakaon. ang katagaan. Ano siya tagaan? Luna. Tagay ko McDonald's. Da, maniud to meron guys. Uban ni Mininjo. Kapuja oy. Ha? Lugran ang dali. Diyan ako doy na ako istorya ni mo ron. Saan? Diyan na. Ako na sa inang pangutan nun. Di na ako istorya ni mo. Nanghid ko. Na. Diyan na. Magkaan sa ako gamay. Isa naman na, importante na. Importante. Ako kay baga sa ibutan yung cellphone niya. Tagak man good. Hindi ko ano, tripod, mas gawa sa butang. Yaw, nara. Oh, hamdaro guys oh. Ah, man ka. Dari lingkod. Nara. Nara, good ko. Tagol ko gila. Hindi ka makitaan. Istorya ka. Go, give. So guys, agamang paniod to guys is McDonald's chicken og rice. Uy, kutsara doy. Kutsara. Uy, sausawan. So mga anta ninyo guys, dugan na po ko kagawin ni. Nalood ako sa biyahe. Uy, kapoy. Me. Kuan guys. Mo na rin magtubigon guys kay ang tawag mo sa Ate Julie nga. Kuha ako na si Jaog pahumot. Dihatod na musbahay nila Ate Norlina. Gisugo man si Ate Norlina nga papalitag pahumot unya. Ipahatod sa ilang bahay. So amo ang hatod dito sa Maribuhok. Namis tubigon ron. So amo na lamang pang gisulit kaya rong worth it pa dagamong lakaw. Dato di lagi, nalay ko i-share ni Undoy. Okay ba o okay ra ba ni ja? Doy. Naman ka, ano naman ka, dapat ka pod gamay, di kay kita. Dito ako. Mingaw sila nimo. Dari ang takas ng atubangan. Lisod daw eh. Si mama. Lara, wag na sa may pangutanan ni mo na. Question na answer ko na. Di. Paano ba? Scam na, scam. Okay ra ni magmato kog Amerika? Ha? Okay ra ba ni magmato kog Amerika? Nambison ka. Ha? Nambison ka? Gaman, pero naman mo sponsor na ho. Yeah. Nalabi. Nakabuan. Mga 6 months. Di, mga 6 months. Wala pa sa kato, hindi na ako masugot. Karong ba? Lagi. 6 months naman. Okay na 6 months. Kaya ra nimo. Kaya ra. Problema na mo. Pag yung mangon man, kada makapuli bugnaw. Bitaw guys. Ngam ko mo sponsor na guys og visit sa Amerika. Ja. Enggak. Mura ko ikulbaan. Kay Amerika good na. Siyempre na-excite ko. Murag nalipay ko, mixed emotion ba kay nalipay ko, unja mura po kong nag-uul kay ang mga process nga na kay karon ba dya, COVID ba dya. Pero ang ganyan nga willing ko, siyempre kasabay mubalibad og ingana na atong adtuan Amerika pangandoy gunastanan nga makatamak dito. So, siyempre ako orali pa dyan na pag ingon niya nga isa kong sponsoran. So, puhunan mo na kahibawon o kinsa siya guys. Basta ka nagsugod na siya og process sa mga papel. Diya. Ikulbaan good ko. Pero gipray ko na nga ma-realize kay excited pug ko.
nga mo adto unsa makita mi in person kay kana si usanis just mga sponsors pud nato sa una. Unsa makapasalamat pud no in person unsa. Grabe jud kanang halos di ko katuo nga naitaw nga mo offer na ginga na nga kay bawo man jud mo nga pag ingog Amerika gastos ba ja pamasahe pa man das plane ticket mahal man ja kana pang hassle pa kaadyo na mag-process sa mga pill ja. Ay, bitong nangid kong undoy og okay ra ba ni ja? Doy. Okay laman basta kamo uli na. Nagmamagic ka? Kung mamagic ko. Ha? Gingon kamo uli na ha. Di nagmamagic ka ba? Yeah. Awa. Ha? So mabuhat lang. Saan sa? Yun lang mabuhat. Di na mo mabuhat na nga. Hindi kaya. Di na mo kaya? Ano man? Gubad ako ko. Future. Saan sa? Magdawat tadi ha. Di ka pang di mo rin na. Hinadya pag tingin ko. Di ko ka doon. Magdawat ka itong future diha. Ang ilang. Madlag man kung magkalagyo ni. Sabay mo kandog ka. Madlag ko kay Mujag. Makakita kag lain. Oh. Iya eh. Di, makakita kog lain. Enak. Okay. Sakaring mga ero mo. Nga ano. Nakay bukog. Wa pa nga magkaon. So guys, unta. Maukir ra. Paminaw na humarap ukir ra jud. Ang problema lang aha lang medical ug saan na pagpasar. Ulbaan ba po ko magpa-check Ano man? swab test nga na. Number 1 man jud kuno nang requirements nga makapakita kag negative nga result. Madlok man ko, oy mura gaduha-duha kang na ba mahagli ko. Pero nanaog jud ag part nga gusto kong mato. Kay opportunity na dyan nga makakita kag Amerika ra dyan na excited pag nga na pero mura lagi po ko gaduha-duha tungod sa COVID. Mahadlok po ko ba og sidangatan na dito sa COVID. Duhag do kay mataga katang kamera doy. Nga na. Ano ba naman ujugan? Oh iya, balik ke Amerikano. Ha? Dara. Di na ko Amerikano kay nakasuway na ko Amerikano. Suway na ko uyab Amerikano. Pan be? Srobe. Ano? Wala. Di ko ganahan. Gusto ko nga moment yung Pamati dito to. hindi aja na lang. Anak man. Ito tagay ko strodo eh. Naman nakagkaan? Paspasa good. Di ba ito seryoso ba ako? Di ba ako nagbinuang doy? Sabi niya. Ayun, apa yaran tamu pada. Di, wako nagbinuang doy nga. Bato ko sa Amerika. Kita Doy, wako nagbinuang. Nagbiro pa ng lasing, wag lang sa bagong gising. Wako nagbinuang. Guys, wako ko magbinuang guys. Okay? Pinood na, pakit ang mga message nila. May jangkik mo niya ho. Enggak. Magunsa man ka na ni 6 months wako. Wa may magsugo-sugo ni mo. Magunsa man ka. Ako? Ako mabilin sa imong kuan. Negosyo. Negosyo nga. Umot gamo. Umot ka, Jo. Balik na regling kudbit, kaya magpa-aircon ta. Ang ita. Ha? Ako nawa ko deh. Mana tubig? Sorry na, ko kaya di ko pwede gawin tubig. Bukan na ito, memang una ako. Magsindahan kong drive. Kawan Di, ka. tekan ko. Tuh. Ini ko. Da guys, nanghit na po kong nanay. Ning okay mapos nanay, ningan nga ako kunay bahala. Desisyon ko na naho. Pero parang okay lang po guys kay visit raman. Di man sa ingin nga. Ako nang mo po dyo. Di man po basta-basta. Kinala man po na-prove ni mo nga ning visit ra jud ka.
Kaya, di man pwede og naka-hidden agenda nga dito na kamo stay nga, di man pwede. Preso man ka, huwag mo lapas kasi mo hang gitagal nga adlaw, kadto ra kamo podyo, danang mayngon kag danang pitsara kataman, ana ra jud kataman. Kaya, ka pwede mo lapas. Tumba na kamera. Anyway guys, manyang kanjek na. Dugay lang ko matulid nga. Grabe nga iya. Nagkaon lagi. Diya. Agswildong undo guys. Gihurot ka na yung palit. Huwag makaon. Mahalap. Magsindahan kung nga tagdagan. Yung mataon yun ang bagags manok. So guys, makita dahil meron ni Ate Julie ug ni Ate Norlina. Ay, wam di sa Ate Norlina kay tom de Singapore. Kay jang mga igsuon na tour, jang mga pagumangkan kay mao may tagaan sa perfume. So na nag-perfume dari kay sa mga kargas lujo. Kita ra man ta dito guys. Minahinay na pud mi dagan. Adol man pud nang pinatuto do kay ma tuon na ng bukog. Masinahan pag kaon. Seryoso ba ako doy? Kaya ka na to? Ma LDR tag-unom ka buwan? Kaya ni mo? Kaya hindi na. Hindi ka makilak-kilak, inig video call. Hindi mo, me. Hindi ka kami nga na. Problema, buntag ka itong video call. Ha? At problema, gabi ka mag-video call. Buntag ka, kutulog na. Maggahin, tag-oras. Punuhay. Kaya magkabilang mundo, magkunuhay tadi ha. Hindi, maggahin sa tag-oras. Kaya sa di naka tawag-tawag na. Lain mong tawag-tawagan na. Ipaihaw lagi ka na ho. Ano ka? Kaya may habo yan. Jesus, kagay mangyaway dito. Baboy. Uy, umukaan ka mo park sa ta, di kayo magnanak ka. Bakit? Eh, ako. Kaya mo na yung kwan, automatic mode. Hindi gara-gara. Sir Gogo o Ma'am Risa, ang malagi na hinluan. Kaya, may lang katanan, di pa may pwede mo ka sa McDonald's kaya naghanap tao. Tago-tagugan ito kayo. Nga nakaila. Nalalay ka pa siya. Tago-tago raman ko guys kay mahadlok man po ko kay COVID. Hindi man sa ingon nga likay ko yung ganas mga tao gusto gud ko pero kung takakit pag hago bidapit. Protektahan ra pud na ang paglingon sila pud protektahan pud na kay wa pud tagay ko kun sinana ho. Di ba kay wa matakakita. Mato nagdali-dali medyo kana naman ta sa ganan mga nago na raman mi. Kita ra taan kay tos punta course guys. Inig-deliver na mo sa kuan. Hi guys! So, na ako sa ni Ate Norlina. Nasya ko, kaya rang ko pa, marig mga namazadari, jaga ko parang pulingita na ho. Kaya ba mo sang lakaw ganina, raka po dya. Jadi, mga perfume. Sa women, panig, siya doon nangita, pas men, dama ko nun yung gamit, hala, rang wow, arang ko pa, hamrap mga artista. Pag umangkan mo, tanan ni Ate Norlina? Oh, magagandang lahi. Unahan na tadari. Oh my God. Hi, ma'am. Majong palis naman. Runo, majong palis. Sengani mo, ma'am? Sofia? Again sa mamong kuan, Sofia the first. The second ka? Oh, the second one. Sofia. Taken or single? Single. Sakpan dun mo yung antiro. Single, si Sofia the second. Okay, dari pa. Dari kayo murag abirtana. Fyra. Rose. Fyra Rose. Parang inita kay Fire. Fyra Rose. Single or taken? Taken. May ilan madjupos beauty, no? Kaya nga, nagnaong di taken. Imposible. Pero mapahaman. Salamat, Ma'am Fyra. Agi ikaw, ma'am, what's your name? Nova. Ikaw, tagidos Nova nga pagkaan? Ang lami, lami, barbecue flavor. Ma'am Nova, how old are you, ma'am? 18. 18, char. Ilan sa 18, no? Kayo mga kung pink-pink pag sinaw-sinaw. So, 18. Taken or single? Single. Ado dito itong kan. Kaya tanaw ba sa tinurlina? Hala, na nagsigigisin, ha? Sigigisin. Hala, sakpan. What's your name, ma'am? Leslie. War, lumiyag nga. Ansa, taken or single? Ganang. Hala, naglibot. Single. Pero nay, kadet. Pero ay wala pa sa. Pero naapay. Kachar-char lang. Kachar sa dyan karugadan kayo. Basta hindi nga develop. Char, congrats sa mong kachar-char. Tara! Next! Hi
Madjong hapon. What's your name? Desiree. Desiree. Des, ang gupahan lagi ni mo, Des. Ano sa'yo mong gamit sa mong naong? Kami sa gating. Bitaw. Lumiere. Palit na mo. Ano ka? Palit na mo. Pwede ra jud. Ano sa'yo mong gamit sa mong naong? Lumiere. Bitaw, rami sabi to, maping-pink ka dyan. Ay, Asa ka na magpalit? Nimo. Kanang single or taken? Taken. Taken na ilhan na Jepos Beauty lagi. Salamat te mga kwanti. Ang inignar sang na rumungit-ngit ang kamera karang ito ba. Mo to gimo nga pamangkin ara maning ko pa wadyo ko magdahom na uwaw pug kuno, madyo pag napagwapa. Mahay hinong ko sang kinabuhi. Kaya hindi madyo pug ko magwapa dyan kay grabe maghang biyahe ladyo unya makalipong. Nasa Ate Julie guys. Diba ingin ko na juga na magkita, may nagkita ni Darin. Mana team kita poste. Nga ko pa laki. Salamat. Ko pa laki duha. Siya man lagi gipalit ni ate. Ha? Ano ko ni Groder? Oh, ano ba yun? Lingkod sa kay Groderan Hindi kay hindi na kuan kus mga kuan ba beauty. Sige ba, lumbay sa mo ka magsugod nagbaili. Oh, alan sa tagsing ko. Alan sa tagsing ko wa pa hatag pa nga kuanan. Nanawagan miss mga mamaili. Dala mga dagan ang lingkod na. Available. Kita murag pila ra toy tikin, murag duha ra. Duha. Ra tikin so ang mga tulo dan ni naray ka char-char. Nay ka char-char, zag duha ka ha, murag gilimod ra siguro. Strict ang parents, sige laman. Okay ra na. Uy, guwapa bitaw ka jo. Apil pug ko. Di man jud matabang. Te, kamusta gahi? Kira man kay daw man ko, naram ko diha. Dali ra man ni maribuk ra magyapon ni. Sige, man ko ganhi. Sunod daw man ko magbay ko. Mo ni sa Tinolina? Mana na? Ug kana si Jang Bana. Diyan gwapo nga bana o guwapa nga asawa. Bata-bata pa sa dani no? Ping-ping pag mo ni mga dagwaya ping-ping. Mao, manang gabi. Ayo! Nabali naman kaya mo ayo naman na sud sabay. Ayo! Ayo dajon ma'am. Madong hapon bitaw ma'am niya una na ko sud. Mao pay pagpangayo na ang diyan ako sud. Ako ini ko. Guys, mo ni guys ag igsuon ni Ate Norlina. Ano mo vlog pagkaro? Vlog ka. Mao to guys atong ipang-interview nato ng mga gwapa. Gwapa kay ila jadi ang liwat. Tanawa. Gwapa. Ala. Ano adoy? Ano? Tutukin taman. Ato ka tapon tam. Tutukin Ay, ginoko. Kamaot nagnaw. Tanawa. Oh, deng mga gwapa nga gumangkon kay. Roots. Kaya ba basta-basta? Dapat pinare paway sa mi kare jam mula ka na po dito na sa Julie sila. Salamat ha. Nanay inyong ipapalit. Ate Norlina, salamat kay. Ani ba dyan ang iruan ni? Sumpah kay taro. What I get the Orlando day? Salamat na ni Ate Norlina darin gihanda. Kuan man din ni full meal man din ni nam din ni sudan. Dahil sa manyo, day. Nalaluoy lang nabunta. So di ka na nito. Oh, pila. Social distancing lamang palihog diri ma'am kay agkubid. Salamat Ate Nor daaning imuhang mga gipanghanda. Ate Milin, salamat. Wala na. Adyo mo pag ito nga kay dedaghan. Ano ba nang kuit-kuit to parang do ka managsuon na. O darang imo day oh. Imo day. Imo des. Sana te. Ah na imo. Yo. Sige. Adyo mo pagtunga kay naghang putos. Kanila.